Ang atong lesson is ika 59 nga video nga lecture gikuha nato sa Westminster Confession of Faith chapter 15 section 2. So sa chapter 15 nga ang uluhan niini mao ang repentance unto life, no, ikaduha kini nga lecture. Akong basahon ang section 2. By it, a sinner out of the sight and sense not only of the danger, but also of the filthiness and odiousness of his sins, as contrary to the holy nature and righteous law of God, and upon the apprehension of his mercy in Christ to such as are penitent, so grieves for and hates his sins, as to turn from them all unto God, purposing and endeavoring to walk with him in all the ways of his commandments. So dinhi makita nato nga gi-define unsa ang repentance. Pastor, Now, excuse Pastor. Yes, Paki-click sa got it kay di na mo mabasa. Kanang this meeting is being recorded. Click got it kay di na mo makita ang imong screen. asa to dapit sa Kanang kuan gani Pastor, kanang this meeting is being recorded by host or participants. okay. I-click ang got it kay dili makita na click ang got it nga icon. Di makita sa imo ha? I think sa imo sayo yan dito. Sa akin? Opo. Hindi naman ako nag-share. Ay, ito pala. Okay na. sorry. Oh, no problem. Okay. So ang doctrine of repentance dili nato i-base sa word nga repentance mismo, sa word nga metanoia. Kung i-base nato ang metanoia, ang meaning lang ni ana is change of mind. Mao na ang ang kausaban sa huna-huna sa tao. Now, kung kanara nga atong basihan sa kining repentance, ang mahitabo niini muadto ta sa lain nga direksyon, gumikan kay bisan ang dili evangelical nga change of mind, metanoia raman gihapon kana. No, bisan ang kausaban sa mind, bisan kung dili saving nga change of mind, metanoia lang gihapon kana. So ang atong definition dapat nga i-base gyud sa data, sa balaan nga kasulatan, dili sa word nga repentance mismo or metanoia. Of course, dunay kausaban, wa nato gi-deny nga adunay kausaban ang mind sa tao once nga siya adunay paghinulsol, dunay gyud kausaban ang iyang huna-huna, ang iyang pangisip, ang kaisipan. Dunay kausaban apan ang maong kausaban is evangelical nga change. No, dunay evangelical nga kausaban ang tao sa diha nga siya i-convert sa Ginoo, no, sa diha i-grant ang repentance sa pinagi sa pagpanglihok sa espiritu sa Dios sa makasasala. So adunay kausaban, pero ang maong kausaban is saving, is evangelical. No, ang uban nga kausaban sa una-huna dili siya saving. So kinahanglan nga atong balikan sa akong gikaingon ang data. Ang data sa balaan nga kasulatan, ang unsa ang makit-an, no, nga passages sa balaan nga kasulatan. So same ra gihapon sa kining
pananglitan mohisguta og bautismo o baptism dili gyud dapat no nga mosalig lang sa term nga baptizo, kay kung mosalig ka sa term nga baptizo ang mahitabo ni ana mao nga makuang gyud ka ma-mislead gumikan kay diha lang ka nagsalig sa terminolohiya. While kung ang imong basihan sa definition pananglitan sama sa metanoia, ang mga passages nga diin mabasa nimo unsa ang tunong or ang tumong niini, unsa ang iyang nuances, unsa ang mga butang ng mga implication sa passages. Amo muhatag gyud kanimo ni siya og insakto nga pagtudlo. So therefore ang definition dili lang sa metanoia kung dili diha gyud mismo sa mga passages nga gina-cite nato o i-cite nato karon. Now, by it, meaning by repentance, a sinner out of the sight and sense not only of the danger but also of the filthiness and odiousness of his sins. So, pinagi niini ang repentance sa diyang naa ni sa tao ang makasasala sa dihang iyang maaninaw, sa diyang iyang mahanduraw. Ug dili lang kay maaninaw ug mahanduraw, makit-an, klaro nga makit-an, or hanap-hanap, at least nakit-an niya. Doon na siya sentido niini, doon na siya senses. Na pang pamatyag, no, sa na mogamit ko kanang word nga pamatyag, gumikan kay ang pamati, feeling man good ang equivalent niya na sa English. So at least ang word nga pamatyag, doon na siya pamatyag. Dunay iyang sense, dili lang kay sa kadelikado sa sala, no? Kung dili usab sa pagka kanang nakakadiri ang sala ug hugaw ang sala. Sa Binisaya kanang nakakadiri murag hugawan, no, sa Tagalog mangguna, pero at least kanang word nakakadiri nakasabutan ni ana ang tao medyo gilasan o hugawan sa mong sala, odiousness. It's murag nakakapangilabot sa Tagalog. Sa Bisaya magilasan ka, duna kay murag grabe gyud ka henos, no? English kini, henos ang sin. So ang usa ka ang tao nga wala pa niini, wala pay sense of its danger, filthiness o odiousness, no? Wala siya, kampante siya sa iyang kaugalingon sa diha nga makita man niya ang sala pero kampante siya niini. Ang pasabot niya na nga wa niya mas-sense ang danger, no? Mura ba og taong buta nga bisan pa kung naanay ang iyang pagbaktas, paingon na siya sa cliff, no? Paingon na siya dito sa precipice, mahulog na siya sa usa ka bangin. Tungod kay buta siya, ang mahitabo niya na mao nga ang danger di niya ma-sense. Di siya kahibalo nga dunay bungaw nga naa nagpadulong na siya sa bungaw. So mausab ang tao nga makasasala nga wala pay repentance, di niya ma-sense ang danger. Ang pasabot ni ana nga wala siya kahadlok, no? Wala siya fear, wala siya dili siya cautious sa iyang padulngan. So murag kampante siya, komportable siya. So that's why ang usa ka Christian nga doon nagyapo ang sala, no, ang principle mismo sa sala nga dili siya uncomfortable sa sala, kung dili murag naga-feel siya nga he is at ease,
complacent siya o dili siya mo feel nga makadaot ang sala. So naagyoy question sa iyang kugalingon kung tinuod ba gyud siya nga dunay repentance, dunay paghinulsol. Kay ang tao nga adunay paghinulsol, dunay gyud sense of danger. No? So hatagan gyud ka kung ikaw giluwas sa Dios, hatagan ka ni ana nga sense, sentido. Dunay danger ang sala, usa ka delikado ang sala. So ang atong ipakasama na siya no sa mga mananap nga ang mga mananap matod pa nila ang mga hayop daw sa diha nga naay niabot ang sa diyang wa pa niabot no pero umaabot na ang kaning tidal wave, ang kaning unsa ni dunay dako nga danger, dunay dakong balod, dunay tsunami nga muabot no sa una sa Japan pananglitan ug sa uban nga mga kabaybayunan sa Asia. Ang mga mananap kay dunay sense sila nga wala sa tao nang lupad ang uban ni kung nagpalayo sila gikan sa baybayon no ang mga mananap nagpalayo gyud gikan sa baybayon, ang uban nangadto sa kabukiran kay duna sila sense ni ana. Now ang tao kay wala man ang nangaligo sa baybayon, ang tuwa sa mga beach nangaligo, ang nahitabo sa ila kampante sila, ang uban naga sunbathing, ang uban nagatulog-tulog, ang uban naglangoy-langoy nga as if wa gyoy moabot sa ila. So ingana ang tao nga wala pa ma-regenerate pananglitan, wala gyud sense kay patay man siya. Mura siya og patay nga naa sa funeral homes. Unya ang funeral home na naduslitan og kalayo, nagasiga, nagadilaab na, gawangwang na ang mga fire trucks. Ang mga tao kay buhi man sila ang naa sa sulod nagdinaganay, pero ang patay nga naa sa lungon di gyud siya makapanimati kung unsa ang kung duna bay danger, kung duna bay kalayo nga mulamoy sa building ug apil siya. So ingana ang taong patay nga wala pa na regenerate, wala pa gyud siya sentido. So ang kaning sentido sa danger sa sala, apil na siya sa gifts nga gihatag sa Dios. O kana mao kana ang ang elemento nga mo accompany sa repentance, o which is kana ang elemento nga mo effect og repentance. So out of the sight and sense not only of the danger of sin but also of the filthiness and its odiousness no sa iyang sala pud mismo, di lang kay sa sala in general kundi particular sa iyang sala nga nahimo ug dili gyud siya mo deny, dili siya mo excuse sa iyang kugalingon sa diyang dunay sense ang tao sa iyang sala, di gyud siya mo blame or mo deny o mo hatag og excuse kay iya gyud kana nga angkonon no. So iya gyud nga angkonon o i-admit gyud niya ang iyang kugalingon nga siya guilty sa moong sala, sa moong dangerous nga kasalanan o very odd o very filthy atubangan sa Dios. So now nganong duna man siya sentido ni ana? Because karon duna nay holy nature, nga duna nay understanding sa holy nature ug sa righteousness sa Dios mismo. Dunay ang Dios is holy ug righteous ang Dios. Now giunsa sa Dios pagpakita ni ana nga holiness ug righteousness,
iya kanang gi-manifest pinaagi siyang pulong o pinaagi sa iyang mga balaod. Ang tanan nga balaod usa lang effect lang ang mga balaod sa Dios sa iyang nature, no? So ang nganong naay balaod gumikan kay epekto na siya sa epekto na siya sa sentido sa tao. Okay? So sentido sa epekto na siya sa nature, sorry, sa Dios. So ang sentido sa tao nga maka-feel sa nature sa Dios, sa holy nature sa Dios ug sa iya maka-understand ug maka-sense sa nature sa Dios ug sa iyang pagkamatarong. So doon na nay comparison karon sa tao sa Dios ug sa iyang kugalingon, no? Sa iyang kugalingon. So kay mura ba og ang iyang kugalingon sa una, siya ang pinaka naa siya sa pinaka kinapungkayan sa iyang righteousness kay self-righteous gyud ang taong makasasala. Sa una siya lang ang pinakamatarong sa tanan. Wa nay lain nga matarong bisan ang iyang silingan, mas matarong pag yun siya sa iyang silingan. Now, ang iyang pagkamatarong ni Aup, no, napalong sa diha nga ni subang ang adlaw, no? Sa diyang musubang ang adlaw ang pinakabusilak ug pinakasidlak nga bituon mawala gyud, mahanaw sa atong panglantaw. Ang bituon nga pinakasidlak sa tibuok nga kagabhion sa dihang muabot ang haring adlaw, ang bituon gyud kawad-an sa iyang kahayag. So ing-ana ang tao sa diha nga unconverted pa siya, as if siya duna gyoy light, as if siya ang pinakamatarong sa tanan nga kung imo siya nga itulig sa imo siya nga itudlo nga ikaw makasasala ka, masuko gyud ang tao nga wala pa na regenerate. Masuko gyud kung ingno nimo nga makasasala because ang unregenerate naagi self-righteousness na siya. That's why sa diha nga ikaw gusto nga muwali sa makaluwas mensahe, dapat iwali gyud nimo ang tinuod nga ang realidad sa sala, ang realidad ni Kristo, ang realidad sa redemption ni Kristo. So sa dihang iwali nimo kana the reality of sin, the reality of Christ, the reality of his righteousness, his redemption, ang mahitabo ni ana contrary kana sa self-righteousness sa tao nga wala pa maluwas. So ang tao nga wala pa naluwas, masuko gyud sa preacher kung mo preach ka niini. O kasagaran sa mga prophets hangtod sa mga apostles gani sa New Testament ug sa atong panahon karon. Ang kasagaran nga tinuod nga mga magwawali, nagawali niini ug sila gyud ang kawad-an og audience, no? Ang kasagaran nga audience nga naa ang mga goats, naa ang mga makasasala, ang taong mga wala pa maluwas, mga tao nga walay repentance, dito gyud sila sa wali nga dili iwali ang kamatuoran sa Dios, dili iwali ang kamatuoran sa pagkamakasala nila, dili iwali ang kamatuoran sa pagtubos ni Kristo. So dito sila sa wali nga mukitiw, mugilok sa ilang mga dalunggan, ug dito sila sa wali nga diin ginafeed ang ilang sinfulness, ginapatubo ang ilang self-esteem, ginanurture ang ilang pride. Dito sila sa preaching nga diin mo feel sila nga precious sila, mo feel sila nga sila mga
mga naay worth, naay value. Dili sila sa preaching nga diin sila iubos o mo exalt ang Dios o ang ilang pagkatao sila igapaubos nga to the point, to an extent nga sila walay value, to an extent nga sila mga makasasala nga sila angay sa impyerno o dili angay sa heaven kundi angay sila sa hell. So that's why no dinhi makita nato nga ang magwawali kita sa diha nga muwali kita angay iwali nato kini. So unsaon pagrepent sa tao kung di nato kana iwali ang danger no ang danger sa sala, ang filthiness sa sala, ang odiousness sa sala sa tao. So that dire mo ni siya ang repentance kuan gyud na siya dili pwede i-detach sa pagwali niini. O sa dihang iwali nimo kani muwali pud ka sa holy nature sa Dios. Sa atong nga mga pagsimba sometimes ato lang ingnon nga God is good all the time, which is true naman, pero you cannot say God is good no and at the same time dili nimo isulti nga kita dili good. Kita dili good, kita evil, kita bad no. So kuan kining very sensitive dapat kita ni anang atong pag-ingon nga God is good kay kana siya misleading kay murag ang feeling sa mga tao ang goodness sa Dios is natakdan sila sa goodness sa Dios. No. Because God is good, He hates our evil works. He hates our wickedness. He hates our sinfulness. When you say God is good, dapat nga kana mo propel kanimo to repentance. Dapat makapamalandong ka how sinful you are in the sight of God. Nga dili ka mo yehe nga jubilant kung dili mo muluhod ka atubangan sa usa ka good God because you're evil, you're sinner. So kita ang atong sala contrary to the holy nature and righteous law of God. No, so dunay na karon pag kanang giingon nato nga battle of the flesh against the spirit and the spirit against the flesh. Dunay battle karon, nagsugod na. O naana na siya ang kana nga battle no magsugod na siya sa moment nga gi-convert ikaw until nga makuhaon ka sa Ginoo dinhi niining yuta. Now padayon kita, upon the apprehension of His mercy in Christ to such as are penitent, so grieves for and hates his sins, and as to turn from them all unto God. So ang pasabot nining apprehension diri understanding sa diyang imong nag-grasp ang kaluoy sa Dios diha kang Kristo alang sa mga penitent, alang sa mga mahinulsulon. So imong nasabtan karon. That's why ingana ka importante nga iwali ipasabot gyud ang holy nature of righteousness of God sa mga makasasala, because kung di nimo na ipasabot dili ka na masabtan, dili ma-apprehend, dili masabtan. Bisa kung saon sa tao gikinahanglan gyud bisa unsa na sa tao nga usbon ang iyang kaugalingon mobalik gyapon sa pagkasala because wa siya understanding unsa ang tinuod nga unsa gyud ang tinuod nga holiness, unsa ang tinuod nga righteousness ug asa kini makaplagan. No do na may pagreforma lang kanang reforma nga dili biblical nga reforma kundi pareha ba sa reforma reforma ba sa gawas sa mga sa secular nga paagi sa reforma nga gusto sila nga mousab sa iyang kailang buhay pananglitan
usa ka drug addict, pwede ireporma, pwede siya or usa ka alcohol addict, no, kanang alcoholic nga tao, pwede siya dadon dito sa rehabilitation nya. Dito sa rehab, dunay mga step 1, step 2, step 3, dunay mga paagi dito nga of course naka-base ka na sa psychological or sa uban pa nga mga basis, mga policy. Naka-base ka na sa ilang kaning clinical nga mga hypothesis. So dunay kausaban, pero taman lang nga dunay amendment sa habit sa tao nga karon mausab ang iyang tan-aw sa alcohol, karon mausab ang iyang tan-aw sa substance or sa drugs. Pero wala gyud na usab ang iyang kasing-kasing. Ngano man, because wa gyud siya understanding sa mercy sa Dios diha kang Kristo. So dili walay penitence, walay tinuod nga pag-grieve, walay tinuod nga paghinulsol sa iyang mga sala. O ang sala nga ilang nahibaw-an taman lang sa alcoholism or sa drug addiction. Pero ang sala nga kana yung sala nga na commit sa tao nga ang iyang nasalaan ang Dios mismo wala na sa ila. So that's why mugawas gikan sa rehabilitation katong mga addict or katong mga alcoholic. Paggawas nila dunay kausaban tinuod, pero taman lang na sa medyo naaray amendment ang ilang outward nga linihukan ug ang ilang relationship sa drugs ug ang ilang relationship sa alcohol. Wala gyud sila kausaban sa ilang kasing-kasing. Mura na siya og parot ba nga instead nga mo tingog sa ilang huni sa mga parot, imo lang gitudloan siya sa pagsulti. Pero parot lang gihapon siya. Or mura na siya og mga bitin nga tinuod ilang gihukas ang ilang panit, nagluno sila, pero pagkahiman-himan bitin lang gihapon, way kausaban. So tungod na siya sa kakulangan sa understanding, sa apprehension, sa mercy sa Dios. Tungod sa kakulangan sa understanding mahitungod sa Dios, o mahitungod kang Kristo, mahitungod sa sala. So karon naman kasimbahanan, mao kani ang kasagaran karon sa atong panahon, muwali lang sa sigarilyo, muwali lang sa inom. Kasagaran karon ang pagiging Kristohanon kana lang dili manigarilyo, dili mo inom ana ra. Kung di na ka manigarilyo, okay na change ka na. Mali na. Actually very very wrong kana. Ang sa ato ang tinuod nga kausaban naara sa Dios, ug ang kausaban is holistic. Ang kausaban ang tanan, pati ang worldview, ang tanan, ang iyang panglantaw sa kinabuhi, ang iyang panglantaw sa Dios, ang iyang panglantaw sa realidad, ang tanan na usab. O duna na siya'y kasuko batok sa sala. So ang tao nga moingon nga Kristohanon pero wala siya'y penitence, wala siya nagapakhu, no? Naga-mourn, naga-grieve. O wa niya dili siya suko sa iyang mga sala. Usa kana ka oxymoron nga pananglita na giingon nila karon nga gay Christians daw. Tabay, is there such thing as gay Christians? Nga Christian bayot pero Christian? There is no such thing as gay Christians. Sa diha mahimo nga Christian, gi-renounce na nimong former homosexuality nimo gyud. Sa diha nga hinahimo kang Christian, wala na gyud ang imong former life. Tinuod nga dunay
dunay mga bayot nga mga pinili sa Dios. O sa diha nga niabot ang conversion pinaagi sa buhat sa Espiritu Santo o sa pagwali sa pulong sa Dios. Ang maong mga bayot gyud nawala ang ilang kabayutan. Ilang girenounce, ilang gibiyaan because they grieve for homosexuality. They are penitent of it and they hate homosexuality now. Siguro dili man diha dayon tungod kay duna may growth, duna may hinay-hinay nga pagpamuhat sa pulong diha sa sulod kanila, apan adunay radical nga turning point sa ilang life nga dili na sila pwede nga diha mo puyo ni ana nga lifestyle. So sa diha nga masabtan kini sa makasasala, tinuoray gyud nga siya convert na. Okay, so diri ta sa sa exegesis. Ezekiel chapter 18 verse 30. Therefore I will judge you, O house of Israel, everyone according to his ways, saith the Lord God. Repent and turn yourselves from all your transgressions, so iniquity shall not be your ruin. Cast away from you all your transgressions, whereby ye have transgressed. Make you a new heart, a new spirit. For why will ye die, O house of Israel? Chapter 36, verse 31. Then shall ye remember your own evil ways and your doings that were not good, and shall loathe yourselves in your own sight for your iniquities and for your abomination. Now, ang una, ato sang tanawon kining una sa chapter 18, verse 30, mato niya, everyone according to his ways, saith the Lord, repent and turn yourselves from all your transgressions. So dunay turning from all transgressions. Ang tanan nga pagpakasala, dili na dito ang atong direksyon. Wala na ta nagalatay sa dalan sa pagkamakasasala, kundi dunay dunay pag-turn, no? Pag-turn gikan sa sala. So ang turning point ni nahitabo ka na panahon sa conversion. Or mato diya, so iniquity shall not be your ruin. Aron nga kay ruin gyud. Mo gini iyang pagkahugno, no, ang pagkadaot niya gumikan sa iniquity, sa pagkadautan. So turning away from transgression. Then cast from you all your transgressions. Mura na siya og murag imong gibasura. Ang sa una, kung sila mga pearls para sa imo, kung sila mga food, choice food para kanimo, karon mura nag mga basura. Karon mura na og mga panis nga pagkaon. Karon na mga kuan ani mga expired nga pagkaon, makadaot na. Muna ang imong tan-aw karon nga sa una ganahan ka, karon di na kaganahan. No, mga rancho na nga pagkaon ka na, so ilabay na, dili na siya pwede. Muna ang word nga cast away, imong gibasura na, gilabay. Whereby you have transgressed. Cast away from all your transgression, whereby you have transgressed, and make you a new heart, a new spirit. For why will you die, O house of Israel? Now kini, as if murag imong paminaw, murag kita, do not tayo power to make a new heart ug new spirit. Pero sa tinuoray lang, kini nga language, tinuod yun nga gi-require kita to have a new heart, a new spirit.
Sa akong gikaingon wala nagpasabot nga tungod kay gi-command ni sa Dios nga doable kini siya, no? Dili siya feasible. Di gyud siya doable because kita kung walay lihok sa Espiritu Santo, kung kitay mohimo ni ana, dili gyud ta makailis, maka-transplant og new heart diri sa atong dead heart or new spirit sa atong dead spirit. Di gyud ta maka-acquire. Ang makahatag lang ni ana mao ang Espiritu sa Dios. Apan despite ni ana dunay command, dunay kagustuhan ang Dios nga dunay bag-o kita, nga magbaton kita bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu. So sa ang gikaingon wala nagpasabot nga tungod kay dunay command nga kini doable, kini dili gyud mahimo alang kanato ug imposible kayo nga mahimo nato kini. Pero ang command naa sama pas pag-ingon sa Ginoo nga be perfect for your heavenly Father is perfect. So di man kana nga command nagpabilin nga valid nga binding nga command. So walay usa sa ato nga makahimo ni ana. Pero ang kanindot sa Dios tungod kay kaluy-an ta niya gipadad-an kita sa espiritu, no? Diha sa pagwali sa pulong sa Dios nisabay ang Espiritu Santo nga himo og bag-o nga pagpahimugso kanato o dunay bag-ong murag dunay transplant, pag-transplant dunay operation nga nag-transplant ang Dios og bag-ong heart kanato o adunay bag-ong spirit diri kanato butang. 36 verse 31, then shall ye remember your own evil ways and your doings that were not good, and shall loathe yourselves in your own sight for your iniquities and for your abomination. And we're na loathe yourselves. Murag pandidirian nato atong golingon nga di gyud ta wala na ta na please sa atong golingon. Kung sa una ang tan-aw nato sa atong kugalingon kita ang Miss Universe, Mr. Universe, pinaka ambungan sa tanan. Karon ang atong tan-aw sa atong kugalingon mura nata og kita na si Gollum sa atong pananaw. Mga grabe na ka pangit ang atong tan-aw sa atong kugalingon because of the presence of sin. So wa na tay praises sa atong kugalingon. Ang tanan nga praises tuwa na paingon sa Ginoo. Ang atong tanaw sa tugalingon dili na maayo. Another verse, Isaiah 30:22, you shall defile also the covering of thy graven images of silver and the ornament of thy molten images of gold. Thou shalt cast them away as a minstrel's cloth. Thou shalt say unto it, get thee hence. So now kanang mga shroud or kana bang mga ang ilang mga Diyos ilang ginahabulan, ilang ginabistihan sa Old Testament o karon nga ni sa atong lugar bisan asa ta sa mga kanasuran labi na sa mga idolatrous country na ang ilang mga Diyos na mga tabon. Now sa ancient Israel sa una mo na ang naitabo sa mga Israelites ilang ginatabunan. Ingon niya dapat nga kanang mga habol anang inyong mga Diyos inyong hugawan. Kung sa meaning sa hugawan kanamang butangan nila og kanang ceremonially unclean nga mga butang. Ilang i-defile aron nga di na sila moduol. Ang idea ini nga mura ba og ang kanang mga gina-regard sa mga idolatrous nga mga tao nga holy dapat nga i-regard na karon nga unholy as if naa na diha ang dinug-an sa mga babae, as if naa na diha ang mga fluid sa gingagikan sa lawas sa mga ketungin, sa mga dunay sakit sa sangla. As if mga trapuhay na sila nga pamahid sa mga fluid nga gikan sa sakit
dunay sakit nga sangla. Ing ana ang gusto sa Dios nga atong turing sa ilang turing sa ilang mga idols nila. O kana pod ang atong turing dapat sa sala nga di gyud ta nakakadiri para sa ato. So ingana ang atong tanaw sa diha nga kita na dunay sentido sa sala sa pagkadelikado niini. Si David, Psalm 51:4, against thee only have I sinned and done this evil in thy sight. Thou mightest be justified when thou speakest and be clear when thou judgest. So ang iyang ginabot pasabot niya, ang tanan nga sala niya, murag singular din lamang, this evil, ang tanan nga sala niya, ang iyang kaning affair kang Bathsheba, ang iyang adultery, ang iyang murder kang Uriah, tanan-tanan kini in reality ultimately dito ang nasalaan niya dili si Uriah, dili yun ultimately mo nasalaan niya si Bathsheba, dili ultimately nasalaan niya yun ang mga Israelites, kundi ultimately ang iyang nasalaan ang Dios. Nganong makasala man ta sa Dios sa diha nga mo maka himo tag salaod sa atong isig katao. Nganong ang Dios man gyud ang ultimately atong nasalaan. Why? Tungod kay ang atong isig katao gihimo siya, gigama siya sa dagway sa Dios. Ang sa diha pod nga imong naa kay salaod nga nahimo batok sa imong isig katao. Actually, ang ultimate nga nasalaan nimo ang Dios, because ang Dios maoy tag-iya sa balaod nga imo kayo karon nga gi-violate. That's why ang Dios nga maoy tag-iya sa balaod nga imong gi-violate, maoy imong nasalaan. Jeremiah 31:18, I have surely heard Ephraim bemoaning himself thus, thou hast chastised me, and I was chastised as a bullock, and accustomed to the yoke. Turn thou me, and I shall be turned. Thou art the Lord my God. So ang atong prayer kini dapat, turn thou me, and I shall be turned. So ang tao nga repentant sa kasing-kasing niya, miingon gyud, Lord, turn me. You turn me, and I shall be turned. For thou art the Lord my God. Verse 19, surely after that I was turned, I repented. And after that I was instructed, I smote upon my thigh. I was ashamed, yea, even confounded, because I did bear the reproach of my youth. So sa description ni Christ sa New Testament, diri ang iyang ginadagpak mo, ang iyang thigh, sa description ni Christ sa publican o ang Pharisee nga noa sa temple nag-ampo sa Dios. Ang Pharisee nagabuklad sa iyang mga kamot, nagapataas iyang kamot, unya nagapasalamat as if murag ang Dios iyang gusto mo imong pasalamat pa sa iyang pagkamatarong, while ang publican katong tax collector, kay ang tax collector sa ila mo man pinaka makasasala kay gawas nga kurap, mga traidor pa gyud, kay ang ilang loyalty tuwa na sa Rome, dili na sa Israel. So dinhi ang mga tax collector sa New Testament mo pinaka makasasala. So sa diha nga sila makitaan sa mga Hudyo, likayan sila o ituring gyud sila nga makasasala. Now, gihimo lang ni Christ, gigamit lang ang word nga tax collector or publican para ipakita sa ato nga unsa ang pinakamakasasala nga tao. Nga ang pinakamakasasala nga tao, ang iyang tanaw dili siya, ang iyang tanaw sa kalingon, dili gyud niya i-justify ang iyang mga nabuhat. Dili gyud niya
i-excuse ang iyong kulingon nga Lord, nakahimo man ko ana kay maumanggod na dagan siya mga pasumangil, no, daghay iyang himo i-blame. Pero karon wala. Sa ang tax collector nga nagrepresent sa pinakamakasasala nga tao, iyang di gani siya makahangad sa langit, muduko ra gani siya unya, he smote his breast. So di gyud siya makahimo gani sa paghinambog sa iyang gulingon. Ingana, grabe gyud ang iyang pagbakho sa iyang sala. Grabe gyud ang iyang pagsubo tungod sa iyang pagkamakasasala. Joel 2:12, therefore also now saith the Lord, turn ye even to me with all your heart, with fasting, with weeping, with mourning. See? So ang kaning description diri sa usa ka tawo nga dunay repentance nga mato diri, turn ye even to me with all your heart, with fasting. Now, all your heart. So, bug-os nga kasing-kasing. With fasting. Ang fasting dili aron nga maka-acquire ta sa murabag naghimo ta usa ka butang meritorious atubangan sa Dios, therefore mag-fasting ta kay para ang Dios murag mapugos na lang. Murabag ang gihimo sa uban karon sa fasting nila, muraba og naa sila'y nagalabi sila sa Dios, no? So murag naay hunger strike nga ilang ginahimo atubangan sa Dios nga tungod ni ana murag ilang gina-blackmail ang Ginoo. Lord, kung di gid ko nimo tubagon sa akong demand sa imo, mag-hunger strike ko, madi ko mukaon, pakamatay ko. Na dili pwede na. Ang tao kung mag-hunger strike ka ato ka kongreso, pwede pa. Kay simpre sila may manubag kung unsay daotan may tabo sa imo. So dapat nga ilagyod ng paminaw ng imong demand, no? Sama sa India sila ni Mahatma Gandhi sa una ginahimo ang hunger strike. Pero diri sa fasting, dili na siya mo i-principle. Dili mo na siya ang tumong anong mag-fast. Kung dili ang tumong is i-fast nimo to afflict your soul. I-fast nimo para nga ipakita nga wala ka na please sa imong kugalingon. Dili ka worthy atubangan sa Dios. With weeping and with mourning. So imong gilaan ang tanan nimo nga ang imong tanan atensyon sa Dios with weeping and with mourning, and rend your heart, gisiya ang inyong kasing-kasing, not your garments. Meaning, ang kung igo lang garment ang inyong gision, kaning igo lang gision ang sinina nga nagpakita sa displeasure, nga wala di ay tinuod nga gibati sa kasing-kasing or dili ay kinasing-kasing, walang gyapon toy pulos. So dapat dili garment ang gision kundi the heart. And turn unto the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness, and repenteth him of the evil. Another verse, Amos 5:15, hate the evil and love the good, and establish judgment in the gate. See? Hate evil and love the good. When you say God is love, dapat nga God is love because he hates evil. Di mo na nga God is love tapos pati evil dili niya ginahate. God is good because sin is evil. So ingana na siya ang Dios sa diha nga iwali nato ang love sa Dios. Dapat nga kana nga love is associated with the holiness of God. Dapat ang holiness sa Dios ang ma-highlight. And therefore, he hates evil, he hates wickedness because he is good. Establish judgment in the gate. It may be that the Lord God of hosts will be gracious unto the remnant of Joseph.
Psalm 119, 128, by the way, makadungog og Psalm chapter, na walay chapter ang Psalm, diretso na, pananglitan, Psalm 1, dili ka mo nag Psalm chapter 1, diretso na, Psalm 119, verse 128, therefore I esteem all thy precepts concerning all things to be right, and I hate every false way. 2 Corinthians 7:11, for behold this self-same thing that ye sorrowed after a godly sort, what carefulness it wrought in you, yea, that what clearing of yourselves, yea, what indignation, yea, what fear, yea, what vehement desire, yea, what zeal, yea, what revenge. In all things ye have approved yourselves to be clear in this matter. So muna ang sulat ni Apostle Paul sa 2 Corinthians sa mga taga-Korinto, kung nakita niya nga ang iyang sa first na nga iyang epistle sa mga taga-Korinto, grabe ang iyang pahimangno, grabe ang iyang kasuko, iyang express ang iyang kontensyon against sa taong adulterer, against sa ilang as if kanang matawhanag ilang gi compromise ang kamatuoran, ang tao ilang gipasagdan lang nila, murag ilang gidawat lang gihapon nga dunay ingana, so dunay tolerance alang kanila sa member nga makasasala nga walay repentance. So grabe ang indignation nga godly indignation nga gipakita ni Apostle Paul sa 1 Corinthians. Pag-abot sa 2 Corinthians, tungod kay ang maong mga Korintohanon nagpakita sa ilang sorrow, sa ilang repentance. Muna ingon niya, for behold this self-same thing that ye sorrowed after a godly sort, what carefulness it wrought in you, yea, what clearance of yourselves, or clearing of yourselves, yea, what indignation, yea, what fear, yea, vehement desire, yea, what zeal, yea, what revenge. In all things ye have approved yourselves to be clear in this matter. So ni usab at least na turning point sa diha sa mga taga-Korinto. Wala sila magpadayon sa ilang attitude toward a unrepentant nga member. So mato diri, as to turn them all unto God, purposing and endeavoring to walk with him in all the ways of his commandments. So ang una ni palayo sila, girenounce nila ang sala o ang kinabuhi sa pagpakasala, ang lifestyle sa pagkamakasasala, and at the same time mo ilang intensyon karon o mo ilang paningkamot nga mulakaw sa tanan nga ilang dalanon, mulakaw diha sa mga kasuguan ni Jehovah na Dios. Psalm 119:6, then shall I not be ashamed when I have respect unto all thy commandments. Verse 59, I thought on my ways and turned my feet unto thy testimonies. See? Verse 106, I have sworn and I will perform it, that I will keep thy righteous judgments. So doon nagi intensyon. So ang tinuod nga kaning ang tinuod gyud nga intensyon sa pag-usab sa kinabuhi dili panahon sa New Year na dunay resolution, New Year's resolution nga balik-balik na lang every pizza 1 sa January nga balik-balik na lang. So ang nahitabo kanila sa mga dili magtotoo, balik-balik na lang ug walay insakto nga resolusyon kay ngano wa man sila kahibalo kung unsa gyud ang holy living, unsa gyud ang righteous living. So dinhi sa diha nga ikaw mahimong Kristohanon, the moment sa imong conversion, diha musugod ang imong resolusyon nga dunag gyoy
ang resolve nimo is fixed alang sa paglakat diha sa mga kasuguan sa Dios. I have sworn and I will perform it, that I will keep thy righteous judgments. Sa atong mga sa membership, before himong membro, usa ni siya sa mga requisitos o requirement nga himong membro dapat dunag yoy membership oath. Membership oath nga mag-take oath ang usa ka tawo nga magpiyembro sa local church ug usa ni ana sa mga iyang ibungat ug angay nga iyang i-promise mao nga iyang sundon ang tanan nga kasuguan sa Dios. Iya maminaw siya sa pulong sa Dios, mahimong faithful siya, mo-submit siya sa mga elders kay sila ang nagdumala sa iglesia ug sila ang nagpakaon kaniya sa pulong sa Dios. In other words, dunay resolusyon nga sila mo tuman sa pulong sa Dios. Luke 1:6, and they were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord blameless. So katong mga magtiayon nga kini sa Luke 1:6 do na magi si kining do na magi mga no na si Zacarias, sila Elizabeth ug uban pa nga nasa temple nagpuyo, no, wala sila blame. I mean, but sa mga tao sila nga holy, mga tao sila nga righteous atubangan sa Dios. Naglakaw sila sa commandment sa Dios. 2 Kings 23:25, and like unto him was there no king before him that turned to the Lord with all his heart, with all his soul, and with all his might, according to all the law of Moses, neither after him arose there any like him. So muni ang description sa tao nga dunay repentance nga sa iyang kaugalingong kasing-kasing ug sa iyang tibukalag sa iyang tanan nga kahimuan mo sunod ug mo diha siya magalakaw sa tanan nga kasuguan sa Dios. Particularly sa Old Testament ug of course nagpadayon sa New Testament. Ug ana gyud dapat kini nga mga description sa kinabuhi sa mga tao nga convert ug tinuod nga mga Kristohanon ug tinuod nga mga believer sa Bible, dapat nga kini mahimo nato nga model para sa ato nga kinabuhi karon. Any question? Nabay pangutana? So, kung walay pangutana, atong end ang atong klase.